Mother's Day man daw ron. Paglaag mo no. Asa man si mama karon? Nasa balay. Balay, pangita ka. Tara tulog to kay. Tara. Wa pa ko ka-greet saya. Ay, maayo kay naala na inyo Harrison. Oh, happy Mother's Day. Salamat na. I love you too. Gamay. Wala akong sunglass. Magpasa ba ta dito, be? Asam to? Asam to? Sweet pag-ayo. Uy, ka-sweet. Sana all majuwa. Naog na magani magpabungbuang sa akong kalubinhan ba? Pusilyon bigyan ako ba? Ah, ako boss. Pusan man yun ako, naon yun ako boss ba? Ay, sorry boss. Kira. Sakita eh. Sorry boss. Nanggigil mangguguk ayo. Kung ako boss, kung mayugoy magunitan boss, dagpan ako, panaon ako. Agay! Asa man nagay diri? Trobuso? Kana? Gahi? Huy! Saban! Ali ragod! Ikaw nagkulata sa mga kauban? O ako, ganun na eh. Kabalo ba kang ko'y pinakagahi diri? Di na ko na yung malimta ni mong gibuhat sa kwa. Isumbong ta ka sa kumbusing. Bay, diyan ako. Ay, naaragay dia. Saan to? Saan ka nagkakasablig sa... Uy, positive. Kailan tunggu na doon ni Bay? Napila ta 100? Oh, nagwan lang din. Sigurado yun, nagsugal. Hindi mga tawahan na ba? Tawagan yung busing. Sir, ano to kung gipaabot, sir? Usay gipaabot. Sir, nanawag na tong asit, sir. Hello? Hello, sir. Si Pedring ni. Ay, ikaw din eh? Inya, kumusta man itong ipapaningid si mo ah? Positive, sir. Positive, jud. Asa ang location na kaya mo i-read ka ron? Naako diri karon sa kwan, sir. Purok pusoy. Ah, sige, kape. Padong nami. Simeon,
Andaman to sa ganito kay nato operation. Yes, sir. Okay, let's go. Dugaya ba nimo kalarga? Sir, ipangita ng usos yan, sir. Dugaya pud na oy. Ay, nara, sir. Nara, sir. Salamat na nagitay pulutan. Sa may paabot na siya. Bye. Dito mo. Nerico. Ha? Dali. Patinoy. Patinoy. Ah. Ay. Ala! Nga notorious na kawata no, nang hilabot na po diba? So sapato pag inibulandot ang hilabta no? Tugan ko ni. Hoy! Tinay! Tinay, mama noy! Siksabaan ka na ba? Sa'yo ha ba mong nagtagay? Ambi na, be. Ma! Atan niyo minadalon? Ah, Ma, saan na rin mo, ma? Oh, Mir. Amdi ka dia. Uy! Napod lagi mo. Ampil ba mo patawag? Sige kay, karon kay kompleto na ta. Kung magsugod na ta. Bro, yatag ilang mga suoton bro. Sige bro. Okay na, kami yor. Kini kay Bulandot. Kini kay Pato. Kini kay Dayo. Ah, grabe naman po na, sir, oy. Sabi na ya, rapot tingali, sir. Asa man yung pismas? Ah, grabe, striktuwa ra po ni mo, sir, oy. Nabaray, manahong na magpismas. Ah, mga tarungan pa dyan. Panguli na mo ito, pangmunaalan na mo ron. Dili dimi. Injuan ni lugar? Ay, di mo manguli ha? Asa man among ipagayo? Ayaw ka balaka, kay Nana Judre, oh. Maayo, kay nakasinabot ta. Hep, hep, hep. Asa kong anak? Bro!
Tribol? Dili ka malugod ula. Ugot battle na lang. Tara! Sure na dyan mo? Tara, para makitang katag. Unang bayad para sa Team Bukongs. Oo, kikag sa nila. Pero baho kikag ka. Kuragum. Ako tistingan akong gahom kung saler pa kini. So skitty, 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 skitty. Sa manoon na madagma, manoon na wak mo tayo ng hilabot mo. Lamon daot. Ano, si Kuan ito, no? Yan. Ay, sinutog si Buldog. Ay! Sala na ko na mo, Bulldog. Pataka magkag-istorya na nakoy utang nimo. Nawala man. Unya ikaw, anong ginahambal mo nga tikalon ko? Unsa man to? Tiwasan na to ni. Puro na akong Facebook. Hindi naman ako ka-open. Nak! Uy, nak! Tanawa sa tong dinong abi tubig basig maluto na to. Ngaon ta? Buka yung papoy. Pa, wala lang yung ring kaldero pa. Unsay wala? Nga, bago ra man to na ko giayupan. Tanawa diri oh. Nawala ang kaldero. Ha? Pagtanong ba? Tanawa oh. Uy, wala bitaw no? Dali na ka kay akong pangitaan. Sige, narito dito. Nay nangawan. Kamulit nanguha og kaldero ha? Lata ko na kay pamuspusan na mo. Pandit lagi na. Tagpilang kilos ginamos mador. Pilis classic. Kani siya, tagpilang kinilo ne? Sintang kilo. Pwede kapalit og piso lang? Ilang piso? Ha? Ilang? Piso lang. Di Kahit ko na isuter. di man ni kanang harisan og kuan ba? Kamatis og sibuyas. Isuter na diwa. Nakan 5. Dili pwede kung 5. Dili pwede. Kilo gyud. Malite ang baso. 20 baso. Ay. Lami ko na tayo, kuhan ba? Tawag. Nilaga nga saging. Dos, dili pwede te. What? Dili Kami yun. nodod rin ko. Ay, sige te. Kita nang wala yun te. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Magpatabang na ulam ba? Magpatabang ko ba?
May tao din ako ah. Wisit. Wala na. Tao Dams eh. Bahala ka. Ikaw na Dams. Sawa ka Dams oy. Dams, tao Dams. Bahala ka kaniya. Dati, tao dati eh. Kailangan ko ni mo. Sohol. Oh, tagaan na ka. Palikon ko na tayo mo luto. Kaya, matalik ako. Mamakak lagi ka karon. Desundan kita. Buton mo ron. Dali, dali. Matay lagi taro. Oh. Tao no, tao. Hapit na ka? Oh, hapit na. Pwede, tao de. Isa di normal eh. Tao de, tao de. Normal ka, abnormal. Tadugan, sugod. Okay. Klarong tangad na mingo kag paay daw pag binugo daw. Balik na rin. Itans dito manok na itong sila nag-subscribe di ba sila sa itong channel. Kan ko ito. Uy, kamu dito nag-video sa kwan? Ang vlogger? O kanabo ni ba yun? Iya, di Storya siya. Peliputan na guys. Peliputan na. Rano. Bao ninyo. Kumayo kayo nagdiskusyon naman ko diha manok. Dala, May vlog bago yan kung una bago. Bago yung vlog. Ito na nga. Ito no. Pagpalit pud na mo ani among gi siawan ba. Ay pang vlog naman, vlog. Vlog mo na. Ay, vlogger demo. Ulong sa tali. Subscribe lang to. Diyan sa kayo sa mga vloggers. Halang man eh, halang. Wala gamay. Halang dito ba nito eh. Siya ikon doon, siya murag video. Spicy. Hot spicy ba? Hot spicy. Eh, karoon, nalala. Ay, maman mo.